Dili nimo maangkon ang tinuod na kadaugan. Ang tinuod na kadaugan, hindi ka matay nimo. Ano man? Kaya dito sa langit, wala na yung paghilak, wala na yung mga luha mo aga sa imong mga mata. Ang imong lawas ito di na masakit. Kaya kining atong lawas, lisan-lisang incorruptible body. Dili na madutlan o sakit. Dili na madugka ang lawas. Dili na madunot ng lawas. Kung dito sa langit, lunlun kalipay. Dili sa kalibutan, dili ka makaangkon na. Mahimo mo katawa ka karon. Ugma, masulog una ka. Sulod ugma mo katawa na pud ka. Sulod ugma na pud, masulog una pud ka. Ano ang ginabuhi? Hayahay ka karon, ugma, magtingkot na pud ka sa kapait. Pero sa kamatayon, kung masiguro nimo, mamubiyak ka ni kalibutan na nakapangandam ka sa imong kalang. Walay problema mangandam ka, nga makuha ka St. Peter. Makuha ka luna diya sa Forest Lake. Lamay kaya na, inana. At least imong pamilya nga biyaan, dili mag problema. Pero magiton pa mo, labaw nga pangandami ang inyong kalang. Kay biyaan o biyaan yun natin ang kalibutan na.